Yo, what's up mga kapobre? May buntag. Adlaw Miyerkules. Miyerkules no? Hoy, bis. Kulis. Ito Kulis city. ba? Ismiring hoy, ismiri kangkang. Ismiri kongkong. Tapi dulu dah. Atau apa-apa ko limot ang. Uy. Lingkod. Bisan. Magkuhanta sa lugaw sa kuan, naglugaw mi mga kapobre sa mga bugoy ba, lugaw. Mo siya mo lugaw. Ito kayon kay para sunod ani kanon na itong pangbawon sa trabaho. Kamo mga pareha mo na ko nga pobre maglugaw sa itong anak. Kami watay kwartang ikapalit og mga ansa pa diha. Saan magka-short nun usahay ta sa tuang pangwan pamadjit sa balay. Pero bugoy gihapon himsog akong bata, gamay lang siya. Pareha sa inahan o gamahan. Gagmay man nga, gamay pong anak yan. Ano nila gagmayay lang ba? Gagmayay. Nga gagmay kayo. Gagmayay lang. Ako sa likotahon kay mo ni akong luwag sa may nakaluwag pag ingani diharon na made in kuan, made in China. Dirimani, made in Dirimani, made in Dirimani, made in Dirimani, Made in China pero shit. made in Dirimani ba diragi mo ba Dirimani. Made in Spain. Made in Spain. Kuan to siya kuan bagul ang mga kuan. Iyahang karwa silbi niya iyang kuan lipak. Bugoyo na. Sayo-sayo dito ka naka kuan ron kaos naka sahod ta dito sayo sa to baro dito tag 15 ang baro nya ug kay 15 wa tay ligo agarang 15 mga kapobre sa duha ka adlaw 15 basta di man laba pero kung laba ng 15 usa ka adlaw ang 15 kuha na tulo ka balde kapin. Pero makasibsib ka og kuan. Imo ibaro kay 15 ang baro. Ug binalde nimo 5. Ang tulo ka balde 5. Nya kay ang baro musud mag tulo ka balde kapin. So baro gyud paliton para makasibsib to ganay. Ano problema na mo diri mga kapobre kay tubig. Sana ako na kuan dito baril buti mo ang kuan niya palitan ko husgi ka dito sa mo ang palitan ng tubig adong diri sa mo Atiti. ana ako ang plano makasobra ta sa tuwa sildo kay impas na to tong ATM ron ana may lag ko patag sobra tas kuhaan sa tong mga utang diri sa tindahan. Lubot ang bugoy lubot ang bugoy berikya lubot ang bugoy berikya. So yarang baril diri mga kapobre. Darang baril diri. Nara diha ako gibutang kay basig makapalit sa tag sandayong ato ni pa. Sud ang uwan diha. Na diyang baril.
Ikan dito. Mga pila ka na kamitros, no? Mga 30 kamitros. 30 gini kamitros. Murag mga 30 tahon siguro kamitros mga kapobre ang host. Nakakita ko dito na itag stinta kapin sa among tindahan. Sa Seabers. Mga 30. 30 sa stinta. Ang napo 700. 7, 14, 21. 2001 man. Mahalan. Palit na nagbugas. Puya sa gahakot eh. Ya, titit. Mamainit dito ninyo. Sabihin ko painit rin siya. Kan? Kapi-kapi ba? Kapi-kapi mga kapobre. So maodong atong mga kalihukan ng buntaga. Ya. Napatay lang yung kuan. I-kuan sa inyo ha. Ibalita nga mga unsa pa diya. So good news ba ni or bad news? Masaya doon niya mo. Kung nakoy kwarta mo palit kog kuan. Pregnancy test akong asawa kay merkado. Delikado. Nasi ni buntis na po siya. Kahubo gyud ato puro lang eh. So di siguro na ko tas on yung mga kapobre kay magluoy kay tani may tabo magani nagma. Og naa may luwaton na to kay ngano nga tuyuan. So di taman balag pobre basta may glawas. God bless, amping og may buntag.